Okay, so may hapon sa tanan, no? Glory to God. May buntag Pilipinas. Okay, so naanata karon sa libro sa Josue, egsoon. So naanata sa Josue, no? So magsugod na ta sa book of Joshua, no? Sa English, Joshua. So naanata sa Josue chapter 1. Pero before na, akong basahon ang pasiuna, no? Ang pasiuna sa libro sa Josue nag-ingon, okay, so basahon akong pasiuna and then mag-ampot ta, okay? So pasiuna, ningon diri, ang basahon ni Josue mao ang sugilanon sa pagsulong sa mga Israelita sa Kanaan ubos sa pagpangulo ni Josue. Ang tao nga mipuli kang Moises, ang mahinungdanong mga hitabo nga gisaysay niining basahona mao ang paglabang nila sa suba sa Jordan. Ang pagkapukan sa Jericho, ang gubat sa Ai, og ang pagbag-o sa kasabutan tali sa Dios ug sa iyang katawhan. Ang usa sa labing inila nga bersikulo ni ining basahona mao ang pagpili karong adlaw kung kinsang alagaran ninyo. Apan alang kanako ug sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Sa Joshua 24:15 na siya igsuon. So okay, so mag-ampo sa tano before na to sugdan ang chapter 1. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Our Heavenly Father, salamat kay Ginoo. Nining taknaa sa kahaponon diri sa amo, Lord. And salamat Ginoo sa maayong bag-ong adlaw nga imong gihatag, Lord, sa mga taga-Pilipinas, oh God. Lord, salamat nga samtang sila magasugod silang adlaw karon, ikaw Ginoo magapamuhat sa ilahang kinabuhi. Ikaw ang Dios magagiya kanila, Lord, sa tanan nilang dalan. Ikaw Ginoo makig-uban, Ginoo, i-direct sila, Lord, sa imong dalan, oh God. And Lord, I pray nga ikaw lang mahimamat, Ginoo, sa ilang kinabuhi. And I pray, Ginoo, nga ikaw ang Dios ilang madunggan, Ginoo, kay ikaw man ang among magbalantay, Lord. Salamat kay Ginoo sa imong gugma, ikaw Ginoo among ginaawhag nga mamuhat. Even sa among pagbasa karon sa imong mga pulong, oh God, sugdan namo Ginoo ang libro sa Josue, oh God. Lord, I pray nga ikaw makig-istorya ka namo sa imong pinasahi nga pamaagi, oh God. Lord, panalangin ang tanan nga magatan-aw niini nga video, Lord, uban lang tibok panimalay. I pray nga ikaw ilang masinati sa ilang tibuok kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw Ginoo among gina-welcome nining taknaa ug ang imong balang espiritu, Ginoo, among ginaawhag nga mamuhat, Lord, sa mong kasing-kasing ug hunahuna nga ma-align gyud diha kanimo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, in Jesus name I pray. Amen og amen. So igsoon padayon ta, no? So na ta sa chapter 1 sa Josue. Okay, so giuluhan kini og ang pagpangandam sa pagbuntog sa Kanaan, no? So ang pagpangandam sa pagbuntog sa Kanaan. Okay. So niingon diri sa chapter 1 verse 1, human mamatay ang sulugoon sa Ginoo nga si Moises, ang iyang katabang nga si Josue nga anak ni Nun, giingnan sa Ginoo, patay na si Moises nga akong alagad, busa ikaw na ang busa ikaw og ang tanang katawhan sa Israel mangandam kamo sa pagtabok sa suba sa Jordan og lakaw ngadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo. Okay, so verse 3. Sumala sa giingon ko kang Moises, gihatag ko kaninyo ang tanang yuta nga inyong pagaagian. No? 4. Ang mga utlanan sa mga yuta ninyo magsukad sa kamingawan sa habagatan hangtod sa kabukiran sa Libanon, sa amihan ug gikan sa dakong suba sa Euphrates ug sa kayutaan sa mga Hitihanon sa silangan hangtod sa dagat sa Mediteraneo. Verse 5. Walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Wow, no? Sumao niya sa Ginoo kang Josue. Walay makabuntog kanimo sa tibuok nimong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo. Ingon sa pag-uban ko kang Moises og dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Wow! Lami kay ang promise sa Ginoo, no? Nana siya sa chapter 5. Igsoon sa Josue chapter 1 verse 5.
Okay, verse 6, lig-una ang imong kaugalingon og pag maisugon kay mangulo ka ni ining katawhan sa pag-ilog ni ining yutaa nga akong gisaad nga ihatag sa ilang mga katigulangan. Apan, verse 7, lig-una ang imong kaugalingon og ayaw paglakaw, ayaw pagtalaw. Pag kinabuhi subay sa tibuok balaod nga gihatag kanimo ni Moises nga akong alagad, ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini og mulampos ka bisan asa ka. Wow, verse 8. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabii og pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini og magmauswagon ka. No? Kinsa man tong gusto magmauswagon diha, no? So kaning verse 8 ang atong buhato, no? Sama sa giingon sa Ginoo ngadto kang Josue nga basahon og kinahanglan nga tun-an niya ang balaod, ang kasulatan sa Dios adlaw ug gabii og unya ingon diri ikinabuhi niya ang tanan na hisulat niini. So mo po na ang atong challenge igsoon, no? Aron magmauswagon ta. Verse 9, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka og magmauswagon. Og magmaisugon. Sorry. Magmalig-on ka og magmaisugon. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako, ang Ginoo nga imong Dios, mag-uban kanimo bisan asa ka. Hallelujah, no? Kalami sa promise sa Ginoo igsuon. Okay, so verse 10. So mao ni tagaan na pud siya og uluhan nga gimanduan ni Josue ang katawhan. Okay, verse 10. Unya gimanduan ni Josue ang mga pangulo sa katawhan. Suruyan ninyo ang kampo og sultihi ang katawhan. Pangandam kamo sa inyong mga dadunon. Kay tulo ka adlaw gikan karon manabok kamo sa suba sa Jordan aron pag-angkon sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Okay, so verse 12. Giingnan ni Josue ang mga banay ni Ruben og ni Gad ug ang katunga sa banay ni Manases. Hinumdumi ang gisulti kaninyo ni Moises nga alagad sa Ginoo nga kining yutaa ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios ingon nga inyong puloy-anan. Okay, verse 14. Ang inyong mga asawa, mga kabataan ug mga kahayupan magpabilin sa yuta nga gihatag ni Moises kaninyo dinhi sa silangang bahin sa Jordan. Apan ang mga sundalo ninyo muana sa inyong isig ka Israelita pagtabok ngadto sa panggubatan aron pagtabang kanila sa pagpakigubat hangtod nga mapanag-iyan nila ang yuta sa kasadpang bahin sa Jordan. Unya kon mapanag-iyan na nila ang yuta nga gihatag kanila sa Ginoo nga inyong Dios, mamalik kamo og mamuyo sa kaugalingon ninyong yuta dinhi sa silangang bahin sa Jordan nga gihatag kaninyo ni Moises nga alagad sa Ginoo. Verse 16. Mitubag sila kang Josue. Buhaton namo ang tanan nga gisulti nimo kanamo ug muadto kami sa bisan asa, no? Sa bisan asa kami nimo paadtoa. Verse 17. Musunod kami kanimo sama sa among pagsunod kanunay kang Moises og mag-uban unta kanimo ang Ginoo ingon nga nag-uban siya kang Moises. Hallelujah. Amen, no? 18. Patyon ni bisan kinsa nga patyon si bisan kinsa nga musupak o dili motuman sa imong mga sugo. Lig-una ang imong kagalingon og ayaw pagtalaw, no? So mo nang mando sa Ginoo kang Josue, no? Unya sa to apod igsuon nga mga Kristohanon, no, nga mo follow gid sa Ginoo ingon padari ayaw kahadlok, no? Ayaw pagtalaw, lig-una ang imong kaugalingon. So lig-una na to atong kaugalingon igsuon. So mao to ang chapter 1 sa Josue. Nya kung ganahan gyud ka ng verse 8, no, nga ayaw gayud kalimti
ang basahon, no? Sa balaod kinahanglan nga tun-an nato kini adlaw ug gabi og pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini og magmauswagon kita, no? Kita, hallelujah. So naapatay time igsoon. So atong padayunon, no, ang chapter 2. Okay, so bani ko igsoon kung nakay Biblia nindot, no, nga to ang duyugan. Okay, duyugan nato ang pagbasa sa pulong sa Dios. Okay, unya verse 1. Og giulhon kini siya og gipa-ispiyahan ni Josue ang Jericho. Siguro daghan ay nakadungog ani nga story ba, no? Okay, so to ang i-refresh itong kagalingon sa itong pagbasa sa pulong sa Dios. Okay, so chapter 2 verse 1. Okay, unya misikreto pagpadala si Josue og duha ka espiya gikan sa kampo sa Sitem aron pagpangispiya sa maong yuta ilabi na sa syudad sa Jericho. Busa nang lakaw sila og sa pag-abot nila sa syudad didto sila magpalabay sa gabi sa laa. Wait. So didto sila magpalabay sa gabi sa balay ni Rahab nga usa ka babaeng nagbaligya sa iyang dungog. Verse 2, og nakabalita ang hari sa Jericho nga may mga Israelita nga misulod sa ilang dapit ni adtong gabhi una aron pagpangispiya. Verse 3, unya gipasuguan sa hari si Rahab nga kinahanglang ipagawas niya ang mga nag-abot sa iyang balay kay kini sila mianhi aron pagpangispiya sa tibuok dapit, no? So ilado na kaayo di ay nga si Rahab ang abutanan, no? Ang abutanan sa mga tao nga mosulod sa Jericho, no? Kay nakabalo man din ang hari nga didto sa iyaha moadto ba, no? Kay verse 4, apang gitaguan sa babayi ang duha ka tawo ug miingon siya, tinuod may mga tawo nga miabot sa akong balay apan wala ako masayod kung taga diin sila. Nang lakaw sila sa dihang hapit na Sirhan ang ganghaan sa syudad pagkagabi ug wala ako masayod kun diin sila mipaingon apan kun sundon dayon ninyo maapsan ninyo sila. Apan gidala di ay ni Rahab ang mga espiya ngadto sa atop o gitaguan sila ilalom sa mga pinutol nga tanom nga himuong lino nga gitigom nila didto. Kay 7, sa dihang nakapanglakaw na, ang mga sundalo gisirhan ang ganghaan sa syudad. Gipangita nila ang mga espiya hangtod sa mga tabukanan dapit sa suba sa Jordan. Okay. Verse 8. Sa wala pa mga tulog ang duha ka tawo, misaka si Rahab sa atop ug miingon kanila, nasayod ako nga gihatag sa Ginoo kaninyo ang yuta ug nangahadlok kaming tanan kaninyo. Verse 10. Nakabalita kami giunsa pagpahubas sa Ginoo diha sa inyong kaatubangan ang dagat nga ginganlag dagat nga pula sa pagbiya ninyo sa Ehipto. Nakabalita kami giunsa ninyo pagpatay ang duha ka haring Amorihanon nga si Sihon ug si Og og ang ilang mga kasundaluhan didto sa silangan sa Jordan. 11. Sa pagkadungog namo niini nahadlok kami og ang tanan mitalaw tungod kaninyo. Ang inyong Dios ang Ginoo mao gayud ang Dios sa langit ug sa yuta. Si Rahab mismo nag-ingon ana, no? So ning acknowledge siya nga ang Dios nila Josue, no? Mao pud atong Dios, di ba? Mao ang Dios sa langit ug sa yuta. Ingon siya verse 2, busa karon panumpa sa ngalan sa Ginoo nga tumanon ninyo ang inyong saad ug luwasan ninyo ang akong panimalay sama sa pagluwas ko kaninyo ug hatagi ako kalig-unan nga tumanon ninyo kini. Luwasa, luwasa ang akong amahan, inahan, mga igsuon ug ang tanan nilang pamilya. Ayaw itugot nga pamatyon kami. So nihangyo si Rahab, no? Okay, so verse 15. Si Rahab nagpuyo sa usa ka balay nga nahimutang sa paril sa syudad busa
gitunton niya ang duha ka tawo pinaagi sa pisi agi sa bintana. 16. Giingnan niya sila, pangadto kamo sa kabungturan kay tingalig makit-an kamo sa mga sundalo sa hari. Tago dito og 3 ka adlaw hangtod mamalik sila. Human ni ana makabadayon na kamo sa inyong panaw. Okay, so 17. Ang duha ka tawo miingon kaniya, tumano namo kining gipasaad nimo kanamo. Inig sulod namo sa inyong lugar, ihigot kining pulang pisi. Okay, so naa siya ang pulang pisi, no? Pulang pisi sa bintana nga imong gituntunan kanamo. Tiguma sa imong balay ang imong amahan, inahan, mga igsuon og ang tanang pamilya sa imong amahan. Kung may mugula sa imong balay ngadto sa dalan, ang kamatayon niya iyarang sayop ug wala kami labot. Apan kun may hilabtan diya sa imong balay, amo kining tulubagon or tulubagon. 20. Apan kung ibutyag mo ang among pagpangispiya, dili namo tulumanon ang among gisaad. Og miuyon siya, unya gipalakaw niya sila. Gihigot niya ang pulang pisi dito sa bintana, no? Okay, so 22. Busa na ngadto sila sa kabungturan og nanago samtang nangita kanila ang mga sundalo sa hari. Sulod sa 3 ka adlaw dito sa tanang kasuok-suokan. Apan wala sila'y nakit-an. Busa na malik ang mga sundalo sa Jericho. Unya nang lugsong ang duha ka espiya gikan sa kabungturan. Mitabok sa suba na malik kang Josue nga anak ni Nun og ginlan nila siya sa tanang nahitabo. Miingon sila kaniyang, siguro kami nga gihatag kanato sa Ginoo ang tibuok nasod. Ang tanang tao didto nangahadlok kanato. So good news, no? Good news ang dala nila dito kang Josue. So igsoon mo kato ang chapter 1 o chapter 2 nga atong nahuman karong adlaw. And I think napagitay gamay nga oras niya na ang chapter 3 mura gamay ra pud kay siya. So ato siyang i-appeal, no? Okay, so chapter 3 gitagaan kini og uluhan mitabok sa Jordan ang katawhan sa Israel. Okay, so chapter 3 verse 1. Sayo sa sunod nga adlaw mibangon si Josue, siya og ang tanang katawhan sa Israel na miya sa campus sa Sitem aron pag-adto sa Jordan. Nagkampo sila dito sa wala pa manabok. Human sa 3 ka adlaw gisuroy sa mga pangulo ang kampo o gisultihan ang mga tao. Inig kakita ninyo sa mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios, pamutos kamo og sunod kanila. So nada yung instruction, no? Verse 4, unya, masayra ninyo asa kamo muagi, kay wala pa man kamo makaanhi dinhi. Apan ayaw kamo paduol sa sudlanan sa kasabutan. Palayo kamog mga 1 ka kilometro sa likod niini. Verse 5, giingnan ni Josue ang katawhan, himo ang putli ang inyong kaugalingon tungod kay ugma ang Ginoo maghimog katingalahang mga butang sa taliwala ninyo. Unya miingon si Josue sa mga pari, dad-a ang sudlanan sa kasabutan og mag-una sa katawhan. Og pag-una sa katawhan. Okay. Og gituman nila ang giingon niya. 7. Unya ang Ginoo miingon kang Josue. No, unya ang Ginoo miingon kang Josue. Tungod sa buhaton ko karong adlaw ang tanang katawhan sa Israel, magpasidungog kanimo og masayod. Og masayod sila nga ang naguban ako kanimo sa mga naguban ako kang Moises. Okay, verse 8, sugua ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan nga mohunong sila inigtunog nila sa tubig sa suba. Okay, 9. Unya si Josue miingon sa katawhan, dali kamo nga ri og pamati sa gisulti sa Ginoo nga inyong Dios. Karong adlaw
mahibaluan ninyo nga ang buhing Dios nag-uban kaninyo. Samtang musulong kamo abugon niya ang mga Kanaanhon, ang mga Hitihanon, ang mga Hibihanon, ang mga Peresihanon, ang mga Gergasihanon, ang mga Amorihanon, o ang mga Jebusihanon. Ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sa tibuok kalibutan mag-una kaninyo pagtabok sa Jordan. Karon pagpili ka mog 12 ka tawo usagikan sa matagbanay sa Israel. Sa diha nga mutunob na sa tubig ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, muhunong pagbaha ang suba sa Jordan ug ang tubig nga gikan sa ibabaw mupundo sa usa ka dapit. 14 ug 15, ting-ani kadto og tingbaha sa suba. Namiya ang katawhan sa kampo aron pagtabok sa Jordan. Og naguna ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan. Pagabot nila sa daplin sa Jordan og sa pagtunob nila sa tubig, mihunong pagbaha ang suba o mipundo ang tubig sa ibabaw didto sa Adam. Ang syudad duol sa Zaritan. Ang pagbaha sa tubig ngadto sa patayng dagat nahunong sa hingpit o mitabok ang katawhan ngadto sa Jericho. Samtang naglakaw sila sa namala nga yuta, ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nagtindog sa malang yuta taliwala sa Jordan hangtod nakatabok ang tanang katawhan. Amen. Praise the Lord. Glory to God. So igsuon mo kato ang chapter 3, no? Nahuman na to ang chapter 1, chapter 2 og chapter 3. So salamat kay igsuon nga hangtod karon na alang gihapon ka diha, and I hope nga naatay nakutlo karong adlaw, no? Una, ngayon ang chapter 1 verse 8 na dapat nato ang basahon ang pulong sa Ginoo, ato siyang i-meditate buntag o gabi. Una-una na to permi ang pulong sa Ginoo iyang mga saad og ikinabuhi nato kini, no? Praise the Lord, no? Unya ang verse 5, lami pud kay ang promise sa Ginoo, ingon siya, walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi, di ba? Kung ikay ingnon na sa Ginoo, igsuon, lami kay, di ba? Pwede mo nato na siya i-claim or ato ang ikinabuhi na atong ituuhan nga kung unsang gihimo sa Ginoo ngadto kang Josue o kang Moises, pwede po siya mahitabo sa tuwa kung kita mutuungan ha kaniya, no? Ingon diri, mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises ug dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Di ba? Lami kay ang promise sa Ginoo. So igsuon, salamat kaayo, no? Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. So igsuon, kita na pud ta sunod nga higayon. Daghang salamat, dalaygon ang Dios.